Kasili idol. Kasili. Kasili. Sugod ang pamingit. Huli mga idol. Mga idol, kuha ta mga idol. Swerte. Huli mga idol. Dako kayo mga idol. Dako kayo mga idol, dako. Dako. Ay, dako mga idol. Ay. Swerte mga idol, dako kayo. Birot din ako. Tinggal mga idol. Mga idol oh. So ang tibawon atong mga taan idol kay bisig nanay kuha. Tanawon. Iya idol. Gula siguro. Ano idol ah. Sidig ay kuha. Uy. Gamay. Oh, kuha gamay idol. Kuha din, kuha. So, sud-sudanan. Kuha ito isa kataan. Ang kuha idol. Udah speakers idol, kenal na to. Napatay ibutan ra isa. Ni kuha idol. Ra. Liuk-liuk. Ni kuha. Nilambot. Dah. Dako di ba? Ra. Dako. Lah, unsa ni isda idol? Lembut. Idol oh. Sering nga isda idol. Yo. Kuha, gipa ako nga libango siguro idol na samad-samad na. Sudlanan. Akong body idol. Si Mikay. Akong body. Adre akong duha kataga mga idol, akong kuha mga idol ha. Basig nay kuha. Kasili idol. Kasili. Kasili. Kasili akong kuha. Swerte idol. Idol. Swerte kay idol. Kasili. Kasili mga idol. Kasili, swerte. Mga idol. Nay kasili dre idol. Kasili. Jakpat. Bibinas kayong idol. Kasili ko kay mulukso. Kasili idol. Very good. Napaisa dito idol, ang kuhaon bisig nabiya pa kasili, swerte hunta.
Wag speak ka nga idol nga ni kasili diri. Mga idol naglambod. Wa na ipaon. Atong balikag butang ri mga idol kinay kasili. Woohoo. Swerte. Yun mga idol, natay dungag mingwit si Dandan. Pero supporters. Oh. Pants. Tara akong kuha gina mga idol oh. Ang kasili o katong nga gagmay isda. Bot sa nga isda ni. O nung subayog balik na po dito sa pikas, signan na pikasili. Yun, may udto mga idol. At ibaw na to itong gitaan ganina. Kaya signan na ito ikuha. May nalang ito pang dungag sa ikuha ganina. Pang paniudto karon. Nga rin isa idol itong kuhaon. Uy, may kuha idol. Tara. May kuha, may kuha. Tara. Idol. Sangit kan. Ha. Apa? Ya idol kuha. Swerte. Swerte mga idol. Gimana idol napata diri ah. Dumagan rag tulo ka buk mga idol. Dari na ako tapuson akong vlog mga idol. Og salamat kayo sa pagtanaw og sa mga pagka-subscribe, baliw kog i-subscribe akong YouTube channel. Og paki-like og share lang po akong video mga idol. Salamat mga idol.